Oroqueta City Division ang first place sa food processing sa gipahigayong Regional Festival of Talents dinhi sa Misamis Occidental, dili pa lamang dugay. Ania ang kumpletong detalye. Mapasigarbohon si Oroqueta City School Division Superintendent Jean G. Veloso sa gipakitang kahanas uban sa pagpaningkamot sa Oro Treasures sa gipahigayong Regional Festival of Talents for Our Food dinhi sa probinsya isip host province dili pa lamang dugay. Nakuha sa Oro Treasures ang first place sa food processing ug maoy mo represent sa Northern Mindanao ngadto sa National Festival of Talents kun inpot sa kauluhan. Ang food processing gisalmutan nila Jilla May B. Lamparas, Xavier E. Valisco, Caleb Nathan M. Nanyes, uban sa ilang coach nga si Mr. Angelo L. Talabok sa Dior Andion Academy School of Technology. Wala nagkawang ang paningkamot ug sakripisyo sa mga estudyante uban sa ilang coach, hinuon mas na-challenge pa silang dublihon ang ilang paningkamot ug mas ayuhon pa nila ang ilang performance para sa National Festival of Talents. Dugang pa nga gawa sa kadaugan nga ilang naangkon ug nakahatag og maayong dungog sa eskwelahan, sa school division ug labaw sa tanan sa dakbayan sa Oroqueta. Nagsilbi usab kining maayong kasinatian sa ilang kaugalingon, samtang ilang na-enjoy ang talagsaong kahigayunan ug oportunidad. Nahimong second placer usab sa dressmaking nga gisalmutan nila Regine C. Balulong, Kayla Jean B. Marshall uban sa coach nga si Miss Glenda B. Amora sa Misamis Occidental National High School kun MO-NHS. Nakuha ang second placer usab sa Korean Foreign Language Writing Skills nga giapila ni Gwyneth Andrea Bugo uban sa iyang coach nga si Miss Meracent T. Mantos sa Misamis Occidental National High School kun MO-NHS. Samtang third placer usab ang Oroqueta City Division sa oratorical contest nga giapila ni Shayna Grace B. Malake uban sa iyang coach nga si Miss Ann B. Parian sa Talairo National High School. Third placer usab sa Likha Witan ni Zidane Gabriel C. Quizon uban ni coach Miss Genevieve M. Liwagon sa Misamis Occidental National High School kun MO-NHS. Wala man nila nakuha ang first place apan igo nang napakita usab nilang ilang kaayo ug kahanas bisan pa man wala nila nabatian ang kapildihan tungod kay pinaagi niini adunay mga bag-ong butang nga ilang nakatunan ug labaw sa tanan na enjoy nila ang maong kahigayunan. Gipaabot ni SDS Veloso ang iyang pagdayeg ug pagpasalamat sa tanan nga misalmot sa ARFOD, sa tanang coaches, school head, supervisor, parents ug sa tanang partners sa walay puwas nga suporta usab sa mga lideres sa probinsya, ilabi na ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Sa duha ka representative sa Distrito 1 ug 2 nga sila Congressman Jason Almonte, Congressman Sancho Fernando Waminal ug ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, kay tungod sa panaghiusa og suporta sa naasoy nga activity, nahimong nakabot ang tumong nga mao ang pagdaog, pagkat-on ug labaw sa tanan ang pag-enjoy. Matud pa ni Veloso nga daghang salamat Ginoo. God is good all the time. Samtang ang Iligan City Division ang nahimong overall champion sa Regional Festival of Talents 2024.